ako mupili jud ko sang ginikanon kay mga tiguang na natural lang sa kasing ginikanon mupili para na di man jud ko minjud kaya mo ko kasal laga man ko so priority jud na ang mupili sang ginikanan. Hi guys, good morning. Puna pod ni welcome sa channel. Eliana day dadari. Hi kasang mama day. Hi. Enja. Ay kasapat pagkain ko rin. Karon day buntaga, kuan kanang adlaw day kamera daris Eliana og sin-in og si tatay. Kay nilakaw si nanay si Aisa pod kana sila ikuhang kanang benefit sa mga tiguwang sa city ba. Tuas ubay man nila kuhaan. Kamera na bilindari, ang kami nga unja. Malagi ni mga tiguang pwede o. Kanang way kasi magatiman sila karong panahon na kay mga tiguang naman. Si Aisa nang kusog ni nanay. Kay naman sanay pwede po mula ko sa ragsan. Diyak ako po daring tatay na binin. Diyak karon day guys, naman ito kayo ng buntag ba? Pag tuanas tatay, si nanay kay grabe dyan na silang kasit sa tiguang na makalingaw ba? Mga tiguang, tatay, 5:30 pa nagkaon na. Kaya mo din nga dyan kung sa kaang nanay. Diyan mo to. Matagay sa mga ko. Agkaling duha kasi imi mong si Eliana. Sagara mo dyan mga sila Lashiti na namat kong tatay kay atong sa sudo. Ano gawas kay walang po. Wak malagi po dihag tiguang nga isang bisita ka nun. Tos gawas kay wak malagi dihag tanang tiguang dahil ron. Kay ito adat ubay. Ag tanang mga tanang tagaputong ka mga tiguang. Kakatong mga baskog pa nga pwede pang mulakaw. Tuas ubay. Diyan. Nagsita tayo namot ko. Kaya na ko rin bagos ng kilid. Ibinin na nisang na duha ka putos na biskwit. Kanang ribis ko o skyplex na siguro to. Yung si Jesus, grabe ka sa nanay. Harang dyan ka, sweet ni tatay. Kaya kung nga grabe na po sa nanay. Nagbinin pagka biskwit. Basing na kayo sa din na pamirinda sa tay. Kaya na guys, magpamirinda ko ni sa mga nain. Magpamirinda kayo. Kana sila gagmay ra ka jikinan ana mabunta kinahanglan alas 9 mamberinda jud kay gamay ra makajikan pero man kakutsara kanon ja ang lanay merinda alas 9 kapin magmerinda sa man ito pag alas 12 say nakalas 3 na pod merinda gihapon og gatas or biskwit ana ang awang ja nade koy kanang ipasabot ninyo guys takan kadzong na intriga ngano nga wala ko naguli-ulit kamali. Diyak ka nang saan mga guys napadiniingan na ito nga tiyag ipapamili ko kung sila ba natos kamalig o daris bay diyak wala man tayo pamili ay kay kanang araw na ipasabot ninyo mas piliin mo zinahang ang mga tiguang kontrasa nila kay sila mga basig pa man diyak kanang naiwang po din nagbisa inaraman diha mga pong asusihon dahil man ko nagsidari sa bay na tayo guys kay malagi sila uban. Diyan ni nagtung ano kuno nga ibijaan wa bijai nara na sila sa ubusam sa wa mga wa nakasabot man hang ipasabot ninyo. Tapos inaingan nga no kun gipili sila sa tay sinanay natural ginikanan na sa mga tiguang pajud. Ja guys, lisod para na nang papiliun ka sa nila o dari sa tay ni ug ni nanay gipapili lagi ko ang lisira para na yung anak. Parihiman na ni mong mahal sa imong kinabuhi lisod jud ka papiliin iyan na ang sitwasyon. Sada guys karon day kuan nagluto ko og kanang ko laga sa baboy nga kanang bukog kay karong malata na nag-abot sa alas 11. Nagluto ko og kanang bukog sa baboy kay mao man ay paboritong tatay jud nga sabaw kanang jud na sa sabaw nga baboy jang paborit nga pagkaon. Asang gilutuan karon ang gitak ang daan unja tanaw dali tak nagluto ko karon guys unja dali ko sa kusina ganina pa na sa gisiga ano yung kuan sinabaw na arang ng bukaw arang bukaw sang sinabaw unja nung tagtagadahan na pong pa, mirinda sa tayong timbla gatas. Kay, entonces, tara ni Madir, ugli natin asikasuhon si Tutay kay.
Grabe ra bud sa kapinang. Mga mahal ang kapinang sa mga ka so grabe. Bukan ganin sa kalastris para ako timplaha gatas tatay. Jadi guys, mato ang ipasabot ninyo daghang nangutan nga nga ko ni uli dito sa ubos. Dara pa sining napasiging marag ipapamili ko kinsang pilihan habang ginikanan o sila sa Mario. Natural Pilipinas din piliin din na imong ginikanan kontra sa mga taong baskog pa. Ja. Kanang na ay wa man po ko dari guys na isa nga na naguhilata dari sa baylas tatay nanay kay nagatiman naliputan nila na mga lakunon kita mo kuzog na mga proseson sa mga benepisyo sa nga tiguang ja. Kanang nay dari nagkuan po ko ning kaon po ko vlog unja kanang lagi mo kog bao dito sa ubos tanong katanang unja nagbao ko dadto ug gahang tamnan pud og kanang mga sagon sa ingin tanong kay kinahanglan lagi jud sa karong panahon na kung farmers ka mang once ka mananam kasi muzuta kay grabing disira nag panahon ja grabing kamahal ka jud pamalitin kanang ug na kay kagaling tanom. Tidak ka kinahanglang mamalit tus lungsod nga grabing kamahal. Ja. Siya isa po dari mo bud kanang bisan og narami dari guys nanami dari nang gi-garden mi sa nang i-vlog mi. Tsaka nang vlog kay nakatabang mo din kanang ginagmay sa among mga daily needs mga pinanglanan labi na kanang nay naka-estudyante para na guys nako estudyante ja. Kanang ning asa ko rong tuiga nga maka-abil si o scholarship ja. Wa day siya nakakuan kay das pag meeting namang sa kanang nay datos sarong to yan. Meeting mi des ni Agi. Sobrang labay naggapak man. Bawon sa ronja. Nag-meeting mi des ni Agi sa assembly lagi nakasabot ko nga nga why scholarship ag mga estudyante ron. Labi na sa mga college sa mga private nga ng eskwela. Mato si John Mark des ni Agi nihin si John nga kuan kanang na stress siya mo di ay to guys alang sa magsaba nga tanan ding eskwelahan ron scholarship ipasabot na ni sa kadong spokesperson ni kuan ni congresswoman ni sa wa juday kunoy kuan no kanang scholarship mo na guys nga grabing kalisod karong panahon na para na kay agang pero sa kuan kanang estudyante sa BIP gani na to si Zanang nga kuan ko no kanang nay palay ko ni siya naka-approve sa scholarship karon. Diya wa dito to sa kasabot nga no nga wa di approve sa scholarship so takadaka jud ni bayran sa eskwelahan mo na guys nga ang mga nakasabot labi na katong mga silingan namo dagtos among silingan sa Kamalig. Ana wa kasabot na mga naon na ako dari sa among bay. Diya guys mo lagi na banang gingon ninyo nga niabot nag mga kanang mga silingan-ingan pangutanang maabot na sa kanang istorya nga kanang ipapili nako ako mupili jud ko sang ginikanon kay mga tiguang na natural lang sa kasing ginikanon pili para na di man jud ko minjud kay mo ko ikasal laga man ko so para jud na nga moatiman ko sa ang ginikanan ja. Kadua guys nako gibati sige sakit hanggang sa muhay day ko diha sa kuan mala ay sa Caloocan City. Arami plus na ninyo. Kang ati. Hindi ba sa magpa-mention guys. Pero ni-video ko sa nahagapon. Isa rin kong ituluan. Huwag tambaw ko no sa anggams. Kanang nay. Ija ko no panggams nga sa agag. Nakaazo ko no nidja. Kanang azo ko no dahon sa avocado. Darang ko haday ko gabi. Yang isuwa dyan. Hilo day sa mga hilo day sa mga tanang taga Sibilya Bohol. Kaya kanang nay kang ati. Di makul sa magpa-mention sa jangan kay mauwa si Ja pero nag-video call mi harang patanawon Ja. Kay darang na isang nilas nanay 70 plus na pud Ja. Naluwi ko sa na guys kay sili kog mo sa hanggams. Mo to nin si Ja nga. Pakuan ko nog dahon sa avocado. Aga sang gisuwadan pud gabi gal kay nahugman. Inga na ra ko ning dahon sa avocado sa imong aping. Moro jud kuno nakaadto sa isang gams kuno nga ra nang habagan Ja. Nagsignat-ngat. Diyan ang gisuwasan guys, pero kuan pa man po guys, karon pa po ko naka so ay lagi danig ingani nga tambaw. Sa adlaw gabi pwede ko no sang butangan o dahon sa avocado sa. Kuto ning suway ko.
medyo na wawa pa sa pungat-pungat dyan. Malagi ni guys sa mga wa nakasabot na nga anong kuan kanang natural muli man jud ko ginikanan kay dara man po ko sa daon dya. Dya ka na sila sa Marjorie, mga dagko na dya. Ikaduha, di na po ko ni dya singanani maka-arsa, maka-atiman ko kaakot, baras pakain, pero ang pag-arsa o pagligo. Di na jud ko ni dya makakuan guys, kay grabe ng kamakon dya. Di na sa magdugay, babarag na to sa dyang, baraganan sa CR kay arang nagadyan ka, bagat, dya magkarag na dyang tiil. Tingin kaya wala na nag-exercise, dya. Ito guys, ang ipasabot ninyo nga, wala man tayo kuan ay papamiliin ko o kanang kuan kay wa mo koy sige na pag ako papiliin mo pili jud ko sa ginikanan kontra nila kay sila na araman na dihan sa mga baskog pag mga tiguang palaos na ja sila na aman diha wa mga dagko namang sila mga dagko si Buboy ulit taon na si Marjorie na pag isang papa di pa sa pidibizaan kay sa laging papa mag-arsa. Nja guys, mato ang gitubag tong mga ingon nganong kuno gipilit sila sa tay si nanay na natural pilihan kay ginikanan man na nimo. Nja. Guys, ang ipasabot ninyo nga natural bisag kamo pangutanan mo na. Kaysa jang pilion di ba ginikanan jadi kunta ha. Nangita sila atensyon na. Ang atensyon nang yatod nila 8 years na ako nila. Nja. Sa karon ginikanan sa payahang atubangan kay simpre natural atong ginikanan tiguwang na. So sila naraman na diha mga basketball dyan mga bata pa pud. Wala guys. Dada guys magtimpla ko oras ni pina pa magtimpla sa deko kuan pamilidan sa tatay karon. Dya. Timpla sa kugata si tatay. Tay. O tay. Merinda na. Tayo. Nay, napagasan mo radyo kayo ng vlog ko. Kaya na guys, tatay. Gisiksikan ko no sa jang nanayog. Bispira ka gisiksak rin ng biskwit, haraman. Mana pili. Yung gisiksikan man ka. Gawad na siyang buntas. Ikaw mutas. Yan, ihatag lang kang dating biskwit. Gato ka klase na pilog niya na po. Akat ba sigarang ka na itong lignin? Ibis ko man to. O, gatas ra. Init pra ba? Pasok ka. Siguranan ba? Tara. Pasok ka ha. Tengara na ba na? Ibarimpot doon. Puro man ako siya dito. Ang tanawon ron. Sa pag-naradyo ka nag-vlog Ay, ka. kana puro man ako siya grabe mo naghana. Tanawag niyang. Alaman to karon ng tanong messenger. Nung napurma man nga Ay, kadagang tao ba? tibok alis siya man karon, tibok putlong kam lang. O, ito siguro. Putlong kam ron tay. Nailayang barangay. Init pa ha, pasok ka. Tama sakto ra? Tara guys, gibisa silang inahan, arang loo sa nagsigihilak la. Nanana mo mukaan. Nanganak na pag mangiyat ng iring. Gana ginoo kong iring nangawag na pag-inahan. Para kapag inahan dani nangawag na pag. Wala na uli Nga kahanan na magluto, kayo maulis ng inahan nangawag. Bugdura pag-iko, gagasan na, bugdog ikog. Puting-puti color. Ha, kala mo magluto ha.